Lama sa binirdihan, pre. Dapat dito magkapoy-kapoy kay birthday na to ron. Atay ba? Di mo na pwede isaba, pero ay lang magsaba nga. Mo to tong wish. Bahalag dugay. Basta kay menta lig tuhon. Ay, sige ba? Binirdihan ako, be. Muna gitu na. Yo, may hapon sa tanan dia mga ga. Another day, another life, another blessing sa atong tanan. Karon kay birthday nako. Ika 17 na ko nga birthday. 17 years old na ko mga ga, no? With 10 years experience. Wala man tay hikay. Wala pa man tay sapi, no? Managkot lang ta. Magpasalamat ta nga nakaabot ta og 20 city ka tuig, o 17 ka tuig diri sa kalibutan. Adto na ta, uban ni ko ninyo, managkot ta nya. Banuban ta ninyo, no? Ta unsay mabuhat nako karon sa akong birthday. Ug nabo kay mabuhat. Ug wala. Adto na ta, managkot ta ninyo. Uban ta. Let's go. Uwan kay ganiha, no? Gani kay ni unong na. Dura ta simbahan mga ga. Ikapoy mo masag siminto ganiha. Mga tao ulit mga ga. Kapoy man eh. Ay! Pero dapat dito magkapoy-kapoy kay birthday na to ron. Abdik-tabdik. Ika birthday na masunod adlaw. Ay lang paghikay. Ano na naman din mo ron? Gawin mong wish mong birthday. Ma? Ang wish akong birthday. Di ba pwede sabay, no? Ha? Pwede rin na sabay. Ako wish kay Kwan. Minta maka-monetize na ta. Para mananatay kwarta sa singbat video. Kaya na nga rin. Ha? 4 years na. 3 pa. 4 years na. Papa dyan, no? Atay ba? Mato siya akong wish mga gano. Pero, di mo na pwede isaba. Pero, ay lang magsaba nga. Mo to tong wish. Menta. Matuman to. No, menta. Menta. Puhon. Bahalag dugay. Basta kay menta. Puhon. Ay, sige ba? Puha tayo. Be, busog na ka ba? Wow. Pre, lama sa binirdihan, pre. Baik ta, pre? Ano tayo baik, pre? Nah. Uy, hay. Why schedule? Je. Kuha ka? Busy na sa yung ano eh, ma'am. Pailan na po siya, no? Pailan na po. Ay, dana. Padong yan mo ganaw? Pre? Okay kayo. Okay kayo. So, that's all for this vlog mga gano. Kay, itong tapuson kay basinyag makuhaan tao. Malasing tao. Kasi malasing moments na liha niya. Kita-kita tayo bago no, sa sunod akong birthday. Nagkaya mo sunod video eh. Pagkakata siya no, patayin mo sa pagsuporta. Gano'y TV, yan out. See you!